Kini ang Atraka Balita 943. Ang Paskos Kapitolyo nga nimutang sa Barangay Daro, siyudad sa Dumaguete, probinsya sa Negros Oriental. Ang butangan kini og gamayng mabulukon og dayan-dayan nga dekorasyon. Gibotyag karon ni Negros Oriental Governor Will Ragay Digamo nga ang Paskos Kapitolyo ang lahi kini sa nakalabay nga tuig tungod kay dako nga nakapikto ang pandemya kini nga COVID-19. Gibotyag usab ni Negros Oriental Governor Will Ragay Digamo nga halos tanang munisipalidad ug syudad sakop ning lalawigan sa Negros Oriental ang puro aduna na kini dayan-dayan ug mabulukon nga dekorasyon. Sa usab niya nga ang Paskos Kapitolyo ang butangan usab kini gamay nga dekorasyon aron kung adunay mulantaw maka anha usab diya sa may Freedom Park, syudad sa Dumaguete. Paningkamutan nga makagama ta og mga dayang-dayang sa ato ang provincial ground, sa ato ang Kapitolyo para pod og naay mosuroy diring dapita malingaw usab. So we will be switching on 16 on December 16, and I hope that the people will enjoy having their families nga magsuroy diri sa ato ang Pasko sa Kapitolyo. Kini ang Atraka Balita 943. Dogang usab ni nga Governor Digamo nga halos tanan nangandoy sa mga pagpadulong sa Pasko nga adunay dayan-dayan. Subay sa kalambuan ang mao nga Freedom Park sa Kapitolyo ang padayon kini sa pag-construct aron mahimong patsada ang mao nga lugar nga atbang sa mismo sa provincial capital. Matot pa ni Governor Will Ragay Digamo nga nagsagmuyo usab siya niini tungod kay ang gahin nga pundo nga 20 milyones para sa renovation sa Freedom Park nga iyang gi-request sa saguniang panlalawigan ang wala kini gi-aprubahan sa membro sa Hunta Probinsyal. Sa plano sa nga gi-drawing diya sa 20 million. In fact, there are LGUs nga nag-loan og mga tag 80 million, tag 60 million just to put up a plaza. Pero kita wag yun tamang loan. Kaya dili man ko gusto nga mangutang ta just because magpagwapo ra tas plaza. Naman tay resources ato lang gidaginot. And then I am na kunsagmuyo ra ko tungod sa wala pag-approve sa sangguniang panlalawigan sa 20 milyones nga mo kumpleto gyud unta sa plano nga gi-drawing para sa plaza nato. Kini ang Atraka Balita 943. Si Negros Oriental Governor Will Ragay Digamo ang nahinabi kini sa mga lokal nga tigbalita sa syudad sa Dumaguete. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.